Ang award-winning GMA Masterclass The Icon Series malampuson nga pahigayon sa Cagayan de Oro City. Ang Senior Vice President sa GMA Entertainment Group, Lilibeth Razonable o GMA Drama Content Creator, Developer o Writer Suzette Doc Tolero mipaambit sa ilang kahibaw sa mga mitambo nga estudyante. Ani ang report ni Cyril Chavez sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Malampusong gipahigayon ang ikaupat nga GMA Masterclass The Icon Series karong tuiga nga gihimo sa University of Science and Technology of Southern Philippines sa Cagayan de Oro City. Gitambungan kini sa mga estudyante gikan sa nagkadayang kurso sa tunghaan. Bisita sa maong masterclass ang mga dekalibreng icons sa entertainment industry nga sila Lilibeth Razonable, ang Senior Vice President sa GMA Entertainment Group o GMA Drama Content Creator, Developer o Writer Suzette Doc Tolero. Matod ni Oliver Victor Amoroso, ang Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy. Gihimo ang GMA Masterclass The Icon Series isip inspirasyon sa kabataan nga pwedeng makabot ang kalampusan bisan unsa man ang sitwasyon sa kinabuhi. So kailangan gusto mo yung ginagawa mo. Kailangan kung nag-nursing ka, gusto mo siya. O magdudoktor ka or whatever, di ba? Importante yan eh. Gusto mo at mahal mo yung ginagawa mo. Hindi pwedeng hindi kayo manotice kung ginagawa niya yung trabaho. Hindi lang ginagawa yung trabaho. My boss would always say that. If you're just doing your job, then okay, you're meeting my expectation. But if you add to it, then I will notice you. Then I will praise you. I'll pat your back. Natagaan sab ang mga estudyante sa University of Science and Technology of Southern Philippines og higayon nga makapangutana kang Dr. Tolero og Razonable. Mihalad sab og song performance ang GMA OST Princess og miyembro sa AOS Queendom nga si Hannah Priscilias. Gipasalamatan ni GMA Regional TV Cagayan de Oro Senior Station Manager Army Sobremisana ang mga partner sama sa USTP sa malampuson nga pagpahigayon sa GMA Masterclass The Icon Series. Nahimong host sa aktibidad sila GMA Regional TV Senior Desk Manager o One Mindanao Anchor Sara Hiloman Velasco o GMA Sportscaster, Sparkle Artist o Game Changer Segment Host sa 24 Oras, Martin Javier. Uban ni Makoy Sempron, Cyril Chavez, GMA Regional TV Live.